Cross Dominisus. Dagang pagtawad sa balangamahan nga nasa kalangitan. Pinagisi mo anak, mga suri na Kristo, Master, mga Mastrado. Simbawon ko ang imong ngalan, magarip ka namo. Tumanon ang imong pagbuti ni sa yuta, imong tuman kini dito sa langit. O kanatong may soon, ayong buntag. May buntag sad soon. Sa atong mga kagagpog spirito, o kanatong maabyan. O sa atong mga pundasyon, gaon sa langit o sa yuta. O magsangyaw ng sagkita may soon sa pulong sa Ginoo, isip mao atong mga gimbaton sa Sagrado Corazon Senior. O labi na sa atong katawran sa atong leader nga mo si Mimin Igalinos, kung leader usab mo si Kong Miguel, o labi na sa pamilya Ilibira, kung sa atong isip Nante, itong leader usab mo si Alimar Asis. Ngay soon, mabasa usab nato sa Mateo Kapitulo 12, versikulo 18. Ang Dios nag-ingon, aniya ang akong gipili nga sulugoon nga akong gihugma o gikaymutan kaniya, pakunsaron ko ang akong espiritu o isangyaw ang akong kabubuton ngadto sa nang patawan. Sa migsoon, sa atong mga gimboton sa pagkunsa sa Sagrado Corazon Senior, atong isangyaw pulong sa Ginoo, isip sa ka magwawali na nag-ingon pa sa sulatan sa Juan Kapitulo 15, versikulo 5, ako ang punuan sa paras, kamo ang mga sanga, ang magpabilin kanako, ako diya kaniya, o mamuwag dagan kung kita nagsunod sa Dios Ama. Sa migsoon, isip kita nga warrior sa Eagle Cutter Squad, ato lang tumano ng atong mga gipanumpaan, isip usa ka warrior, kay mao man kanang importante, mas maayo pa nga kita makasala kita sa espiritu kaysa nanumpa kita sa espiritu nga wala nang tugisaan. Isip usa ka warrior mission, kita amo ay mohimplo sa uban nga sumusunod usab ug mosulod na ining warrior. Ang ipakita nato nga atong mga gimbaton, atong mabuhat o ato usab mapakita nila nga sa atong pagsunod o sa atong pagwali o sa atong pagpamuhat ini nga ato usab gituman para dili usab kini nga mahimong makapon. Kita man ang giya og himplo, dapat kita mutuman usab sa mga kaliyukan dinhi sa kalibutan, andam kita mutulan o sa may tabo para sa atong kaayuhan, para sa pag-alaga sa Ginoo. Kini ang pulong sa Dios, dalay ko ng Dios, salamat sa tanan. Salamat sa amahan. Sana